Magampo tang tanan. Balaan ug maluluyon nga among Amang Dios nga nahigugma kanamo niining katapusang mga adlaw. Sa diyang kalibutan puno sa sala ug kagubot, nagpasalamat kami kanimo sa pagtawag o pagluwas kanamo ug sa paghatag kanamo og kinabuhing dayon ug paglaom pinagi sa imong dakong grasya. Niining panahon na kami nga nahugasan sa bililong dugo sa Ginoo, nagtigom sa imong tubangan aron sa pagdaig sa imong dakong grasya ug gugma, pagkat-on sa imong pulong ug sa papakig-uban kanimo uban sa balaang panagtigom. Salamat niining oportunidad. Palihog uban ni ang tanan nga mga iglesia sa tibuok nga nasod ug sa tanan nga iglesia sa tibuok nga kalibutan, ug ang mga kaigsuonan nga nagpadayon sa ilang pagtuo o nagsangyaw sa ebanghelyo bisan pa sa lisod nga mga sitwasyon. Gihay sila aron maisugon nga magpamatuod sa ebanghelyo taliwala sa mga pagsulay ug kalisod. O gihay sila sa paghimaya kanimo pinaagi sa pagtuman sa kabubuton sa Dios sa tibuok nilang kinabuhi. Palihog kupti ang kadausa kanamo pinagi sa imong maluluyon nga kamot, para walay kalag nga mawala sa atubangan sa Dios. Ginoo nga nagtudlo kanamo kung unsaon namo paglihok ug naghatag sa pulong sa hustong panahon. Tabangi kami nga mas masabtan pa namo sa lalom ang imong pulong. Ang imong balaang kabubuton nga gusto nimo ipadayag kanamo nining panahon na. Kami kinagampo sa pangalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Atong ablihan ang atong Biblia sa Marcos Kapitulo 2, versikulo 1 paingon sa 12. Marcos Kapitulo 2, versikulo 1 paingon sa 12. Marcos Kapitulo 2, versikulo 1 paingon sa 12. Sa misulod siya pag-usab sa Capernaum sa tapos ang pila ka adlaw, gidungog nga siya didto sa balay. O gilayon nanugok ang panon sa mga tao kaniya hangtod nga wala ni kasudlan bisan pa sa haduol sa pultahan ug iyang gisulti kanila ang pulong. Umiabot kaniya ang mga nagdala sa usa ka taong paralitiko nga gihiyungan sa upat. Okay, wala sila makahimo pagduol kaniya tungod sa panon sa katawhan. Gibuslutan nila ang atop sa tungod niya. O sa nabuslutan na kini, gitunto nila ang duyan nga ginahigdaan sa paralitiko. Ug sa nakita ni Jesus ang pagtuo nila, nag-ingon siya sa paralitiko, "Anak, gipasaylo na ang imong mga sala." Apan may mga eskriba nga nagalingkod didto o nga nagtulotimbang sa ilang mga kasing-kasing. Kay ngano ba nga kining tawhanan nagasulti sa ingon? Siya nagapasipala. Kinsa ba ang ara makapasaylo sa mga sala? Kundili usa lamang ang Dios. O gilayon sa himbaluan ni Jesus, sa iyang espiritu nga nagatulotimbang sila sa ingon sa sulod sa ilang kasing kaugalingon, siya mingon kanila, "Nganong nagatulotimbang kamo ni mga butanga sa inyo mga kasing-kasing? Hay naman ang labi pang masayon. Ang pag-ingon sa paralitiko, gipasaylo ang imong sala. Kung ang pag-ingon, tumindog ka, kuha ang imong duyan, ug lumakaw ka." Apan, aron inyong hibaluan nga ang anak sa tao, adunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylo sa mga sala. Miingon sa paralitiko, "Nagaingon ako kanimo, tumindog ka, kuha ang imong duyan, ug umadto ka sa imong balay." Ug mitindog siya, ug diha-diha gidala ang duyan, ug mipahawa sa tubangan nilang tanan. Ug pagkaagi nga silang tanan ang hitingala o naghimaya sa Dios nga nagaingon, "Wala pa gyud kita makakita sa ingon niini." Hangtod dinhira.
Sa pagsugod sa tuig 2025, nagahimo kita og mga resolusyon, mga desisyon o mga plano. Ang tanan kay para sa katuyuan sa pagbuhat alang sa Ginoo ug alang sa ebanghelyo. Sugod ugma, aduna kitay unang Bible seminar karong tuiga. Gikan ini nga Bible seminar, kinahanglan nato isangyaw ang talagsaong grasya o gugma sa Dios ngadto sa daghang kabus nga kalag nga wala pa maluwas. Aron daghang mga kalag ang maluwas. Gituman sa Dios ang buhat sa pagluwas sa mga makasasala. Apan, giluwas niya ang mga kalag pinaagi sa pagwali sa mga naluwas kaniadto. Mao kini ang pamaagi nga gipahimutang sa Dios aron maluwas ang usa ka kalag. Mao nga giatagan kita sa dakong responsibilidad sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Busa, sumala sa bersikulo nga atong gibasa, gusto na akong hisgutan ang pulong nga giuluhan mga tao nga nangulo sa mga makasasala ngadto kang Kristo. Niini nga bersikulo ato makita nga si Jesus dito sa balay sa Capernaum nagpamatuod sa pulong sa Dios. Sa bersikulo 1, giayon ni Jesus ang daghang masakiton ug nagwali sa Capernaum. Ginaingon, mibalik siya sa Capernaum human sa pipila ka adlaw. Nga nagpasabot, human siya makawali ug nag-ayo sa mga masakiton, human sa pipila ka adlaw, si Jesus mibalik sa Capernaum ug mipuyo sa usa ka balay. Sa dihang mikaylap kining balitaa, daghang mga tao ang nagtigom ug miingon nga kining balaya napuno sa daghang mga tao nga walay laing makasulod. Og samtang si Jesus kay nagistorya sa daghang mga tao, adunay upat ka tawo nga nagdala og usa ka paralitiko nga tawo. Ilang gialsa ang usa ka paralitiko nga tawo gikan sa iyang higdaanan. Ug gusto kaayo nga ayohon siya sa Ginoo. Samtang nagsulti si Jesus sa mga tao, ang paralitiko nga lalaki kay dili makalihok. No kay gidala siya ngadto kaniya. Kining tawhana dili gid siya makalihok. Dili gid kaayo siya makalihok og maayo. Mura siya og patay, buhi pa, pero wala na maglihok. Mao kini ang kahimtang sa kalag sa usa ka tawo nga wala pa maluwas. Ang kalag sa usa ka tawo nga dili luwas kay patay sa pagsupak ug kasalanan. Busa, bisan pa man adunay kalag, kini dili makalihok. Bisan pa niana, ang upat ka tawo nga nagdala sa lalaki nga paralitiko kay aduna nay pagtuo kang Hesukristo. Ang mga una nga mituo nga nakadungog sa iyang pulong kay mingtuo nga sigurado nga mamaayo ang paralitiko kung ila kining dalhon ngadto kang Hesus. O tungod kay ang paralitiko dili makaduol kang Hesus nga mag-inusara,
Kinahanglan nga adunay mosakwat kaniya. Dili igo nga sultihan lang siya. Para ani nga paralitiko, ang pagkana ay manghigala ug silingan nga mingtuo sa Ginoo kay usa ka dakong grasya. Kining upat ka tawo kay adunay usa ka katuyuan. Ang katuyuan nila tungod kay ang paralitiko nga dalon kang Hesus para siya mamaayo. Siguro siya kay ilang gisakwat gikan sa layo nga distansya. Bisan kini usa ka lisod o kapoy nga buluhaton, aduna sila'y matinud-anon o sinsero nga kasing-kasing nga dalhon ang paralitiko kang Hesus para kini mamaayo. Bisan pa niana, pag-abot nila sa balay nga diin dito si Hesus, puno kini sa mga tao ug dili sila makasulod. Tungod sa kadaghan sa mga tao. Apan, wala sila mohunong. Naningkamot gihapon sila. Ang mga balay sa mga Hudyo kaniadto kay dili pareho sa mga balay nga aduna kita karon. Aduna sila'y hagdan nga paingon sa patag nga atok. Dili ko sigurado sa insaktong istruktura, pero giingon nga misaka sila sa atok o gitangtang kini. Ilang gitangtang ang atop sa atbang sa iyang nahimutangan. Nagbuhat sila og lungag sa atbang kung hain si Hesus. O pagkahuman, kailang gipaubos ang higdaanan sa usa ka paralitiko sa atubangan mismo ni Hesus. Sa diha nga nakita ni Hesus ang ilang pagtuo, giingon niya sa paralitiko, "Anak, gipasaylo na ang imong mga kasalanan." Kinahanglan natong hinumduman nga ang nakita ni Hesus dili lang ang pagtuo sa paralitiko, kundili bisan ang pagtuo sa upat ka mga lalaki nga nagdala ngadto kaniya. Gisulat nga ang nakita ni Hesus kay ang ilang pagtuo. Nakita ni Hesus ang pagtuo ining upat ka lalaki. Sa diha nga makita ni Hesus ang ilang pagtuo, miingon siya sa paralitiko, "Anak, gipasaylo na ang imong mga kasalanan." Kung hunaw-hunaw nato kini nga panghitabo, sigurado nga adunay mga tao nga nangasuko kanila. Unsa inyong gibuhat? Tungod kay dako nga bahin sa atop ang giguba nila para maubos ang higdaanan. Pero wala gipansin sa upat ka lalaki ang giingon sa uban. Ang ilang katuyuan lamang kay dalhon ang paralitiko ngadto kang Hesus para mamaayo. Sa akong pananaw, pagkahuman ani kay nangayo sila og pasensya sa tag-iya sa balay o gibayaran ang damyos nga ilang gibuhat. Sa nakita ni Hesus ang ilang pagtuo. Nakita ni Hesus ang ilang pagtuo. Dili lang ang paralitiko, kundili apil na pod ang pagtuo sa mga lalaki nga nagdala kaniya. Nakita ni Hesus ang ilahang pagtuo. Anak, gipasaylo na ang imong mga kasalanan. Ang kinahanglan nato nga hunaw-naon gikan niining bersikulo
kay dili makaduol ang paralitiko kang Hesus nga mag-inusara. Siya kay dili makalihok sama sa usa ka patay nga tawo. Gikinahanglan niya nga adunay magdala kaniya ngadto kang Hesus. Kini nagtudlo kanato sa importante nga leksyon. Sila nga dili luwas, kay dili sila maluwas, gawas kung naay luwas nga tao ang mutabang kanila. Ang mga tao nga naluwas, kay gikinahanglan nga mahigugma sa mga kalag. Adunay dakong tinguha sa paggiya kanila ngadto sa Ginoo. Magbuhat og sakripisyo. Kung walay ingon ani, walay maluwas nga mga tao. Kini ka importante kaayong leksyon para kanato. Gisugo sa Dios nga pinaagi sa pagampo, paghigugma, o pagpaningkamot sa mga tao nga naluwas, kay makadala kita og mga kalag paingon sa kaluwasan. Mao kini nga paagi ang gitukod sa Dios para makaluwas og tao. Busa, para maluwas ang usa ka tawo, ang tabang sa taong naluwas na kay gikinahanglan gayud og pinaka-importante. Siguro ang paralitiko kay wala gipugos nga dalhon sa upat ka lalaki. Siya kay wala nila dalha nga wala man lay gisulti. Siguro ilang gi-explain sa bakol o sa paralitiko kung kinsa si Jesus o kung unsa siya moayo sa bisan unsang sakit. Nga maoy nagpamata sa iyahang pagtuo. Ingon nga resulta, ang paralitiko pagkahuman nga madunggi ang pulong sa iyang mga higala, kay adunay paglaom o gilabihang pagtinguha nga mamaayo. Para maluwas ang kalag, gikinahanglan una nga aduna siya tinguha nga maluwas. Para maluwas ang usa ka kalag. Pero dili kini automatic nga mahitabo. Kini mahitabo kung gipaambit sa mga taong luwas ang pulong sa Dios. Sa Roma kapitulo 10 bersikulo 14 paingon sa 15, nanunsaon nila ang pagtawag kaniya nga wala nila pagtuo. O unsaon nila ang pagtuo kaniya nga wala nila hidunggi. O unsaon nila ang pagpakadungog nga walay magwawali. Unsaon sa pagwali nila, gawas kung sila ipadala. Bisan tuod si Jesus nakahimo sa walay katapusan nga pagtubos didto sa krus o nahuman na ang buluhaton sa pagluwas. Kung walay si kinsa nga magpaambit sa kamatuoran, walay bisan kinsa nga motuo o maluwas. Maong giingon nga nanunsaon nila ang pagtawag kaniya nga wala nila pagtuhoi. Ug unsaon sa pagwali nila gawas kung sila ipadala. Sila nga mga naluwas na kay gisugo sama sa giingon sa Juan kapitulo 20 bersikulo 21. Ingon niya ang amahan kay nagsugo kanako sa mong pagkaagi ako nagasugo kaninyo. Busa kinahanglan nato silang tabangan nga masabtan ang grasya sa Dios ug madawat ang kaluwasan. Karon ngadto kanilang mga luwas, ang pinakadako nga misyon nga gihatag sa Ginoo kay ang pagsangyaw sa ebanghelyo. Ang paagi nga gitakda sa Dios para maluwas ang makasasala, kay gikinahanglang magsakripisyo ang mga unang naluwas. Busa para maluwas ang usa ka tawo, ang pagpaningkamot og sakripisyo sa mga unang naluwas kay gikinahanglan gayud. Usa ka dili kalimod nga kamatuoran nga kung dili mo tabang ang mga Kristohanong naluwas,
ang ubang tao kay dili sila maluwas. Atong lantawon sa Filipos Kapitulo 1. Filipos Kapitulo 1, gikan sa versikulo 5 hangtod sa versikulo 6. Gikan versikulo 5 hangtod versikulo 6. Magdungan ta sa pagbasa. Alang sa inyong pakigambit sa pagpakaylap sa maayong balita, sukad sa ng adlaw hangtod karon, nga nagasalig nining butanga gayud nga ang nagsugod og maayong buhat diha kaninyo magahingpit niya na hangtod sa adlaw ni Hesukristo. Sukad sa ng adlaw hangtod karon. Ang unang adlaw nagtumong sa adlaw nga kita naluwas. Alang sa inyong pagpakigambit sa pagpakaylap sa maayong balita. Human maluwas, ang panag-uban nagsugod sa mga brothers ug sisters nga naluwas kaniadto. Alang sa inyong pakigambit sa pagpakaylap sa maayong balita, sukad sa ng adlaw hangtod karon. Sadyang si Apostol Pablo miadto sa Filipos, sumala sa naisulat sa mga buhat 16. Si Lydia usa ka magpapatigayon sa purpura nga panapton, mao ang unang naluwas. Human maluwas si Lydia, giablihan niya ang iyang balay kang Pablo ug sa mga igsuon nga kauban niya. Nga nag-ingon, kung kamo nagahuna-huna nga ako adunay pagtuo sa Ginoo, sumulod kamo ug pabilin sa akong balay. Busa, gikan sa balay ni Lydia, si Pablo ug ang uban pa sa iya mga kauban misugod sa pagsangyaw sa Filipos. Ingon niini ang pagsugod sa iglesia sa Filipos. Ug daghang mga tao sa Filipos ang naluwas. Bisan human si Apostol Pablo mibiya sa Filipos, sila nagpadayon sa papakig-fellowship uban kaniya. Si Epafrodito nagsilbing nga mensahero tali ni Pablo ug sa iglesia sa Filipos. Nagdala siya balita bahin kang Pablo ug mitabang sa iyahang ministeryo. Nagpadayon kini bisan sa diyang napriso si Pablo didto sa Roma. Kini dili lamang fellowship taliwala sa tao nga nagwali sa ebanghelyo ug sa tao nga nakadawat niini. Kini usab panag-uban sa mga tao nga kaniadto naluwas. Kini mao ang panag-uban o fellowship. Sigurado nga adunay ingon niini. Human maluwas, kita adunay pakigambitay sa mga nangaluwas kaniadto. Alang sa inyong pakigambit sa pagpakaylap sa maayong balita, sukad sa naunang adlaw hangtod karon. Mao kini ang sulat ni gipadala ni Apostol Pablo ngadto sa mga magtotoo sa Filipos. Nga nag-ingon, nga nagsugod og maayong buhat diha kaninyo, diha kaninyo. Ang Ginoo nagsugod sa maayong mga buhat ug pakigambitay sa ebanghelyo gikan sa naluwas nga mga magtotoo. Unsa kining maayong buhat? Ang pagluwas sa kalag sa mga tao, ang labing dako nga buluhaton nga gitakda sa Dios. Giingon sa mga buhat kapitulo 10 bersikulo 38, matungod ni Jesus nga Nazaretnon, kung giunsa ang pagdiog sa Dios kaniya sa Espiritu Santo ug sa gahom, nga milakaw sa pagbuhat og mga kaayuhan ug nag-aayo sa tanang mga gisakit sa yawa. Kay ang Dios naguban kaniya. Ang Biblia nag-ingon nga siya gibubuan sa balang espiritu ug milibot sa tibok yuta sa Israel nga nagbuhat og maayo. Kini mao ang labing maayo nga buhat sa pagluwas sa mga kalag kang gisudlan sa yawa. Busa sa Filipos, Kapitulo 1, versikulo 6, nga nagsugod og mayong buhat diha kaninyo. Pagkahuman maluwas, adunay panag-uban sa taliwala sa mga balaan. Ug sa sulod sa ato nga panag-uban, gibuhat sa Ginoo ang mayong buhat. Bot pasabot, gibuhat niya ang buluhaton sa pagluwas sa kalag sa mga tao. Giluwas sa Dios ang mga kalag pinagi sa naluwas nga mga balaan sa iglesia. Atong basahon sa Efeso, Kapitulo 3, versikulo 20. Sa dili pa ang Filipos,
Efeso Kapitulo 3, versikulo 20. Basahon na tugdungan. Karon, alang kaniya nga ara makahimo og labaw gayud sa labing maragayaon nga labaw sa tanan nga atong gipangayo kon ginahuna, sumala sa gahom nga nagabuhat sa sulod nato. Dinhi, sumala sa gahom nga nagabuhat sa sulod nato. Sa sulod nato. Nga naluwas nga mga balaan. Sa gahom nga nagabuhat sa sulod nato. Ang Dios nagabuhat pinaagi sa mga balaan nga naluwas. Sa mga ang ulo, nagunahuna o naghimo sa plano. Ug ang lawas nagpatuman. Ang Ginoo mao ang ulo. Ug ang iyang buhat natuman pinaagi sa iglesia. Nga mao ang lawas. Busa, gahom nga nagabuhat sa sulod nato. Siya nga nagsugod og maayong buhat diha kaninyo. Ang Dios nagsugod sa iyang maayong buhat. Ang buhat sa kaluwasan diha sa mga balaan nga luwas. Karon, alang kaniya nga ara makahimo og labaw gayud sa labing madagayaon nga labaw sa tanan natong gipangayo kung ginahuna sumala sa gahom nga nagabuhat sulod nato. Daghan ta gipangayo og giampo, ug ang atong pinakadako nga pangandoy mao ang kaluwasan sa atong mga mahal sa kinabuhi. Kabanay ug silingan nga dili paluwas. Kita nagampo, naningkamot ug nagtrabaho sa pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa dili luwas nga mga tao. Karon, alang kaniya nga ara makahimo og labaw gayud sa labing madagayaon nga labaw sa tanan nga atong gipangayo kon ginahuna. Sa ato pa, gituman sa Dios ang buhat sa pagluwas sa mga kalag pinagi sa usa ka grupo sa mga tawo nga naluwas. Kung ang usa ka tawo nga naluwas, dili magampo alang sa laing kalag, dili magwali sa pulong, dili maningkamot, ug wala magbuhat, walay bisan usa nga maluwas. Giluwas sa Dios ang ubang mga kalag pinaagi sa mga unang naluwas. Apan, daghan ang mituo nga ang pagsangyaw kay ang pagdala lang daw sa mga tao ngadto sa church. Nga kung magdala daw sila og tao sa church, nadala na daw nila nadto sa Ginoo. Siyempre dili kini tinuod. Daghang mga tao ang nagsimba sa tibuok nilang kinabuhi, apan dili gihapon sila luwas. Dili lamang nato sila dadon sa church, apan tabangan usab nato sila sa pagpaminaw sa pulo nga magdala kanila ngadto sa kaluwasan. Kinahanglan nato silang tabangan nga maminaw sa pulong sa kaluwasan. Ang pagiya kanila ngadto sa Ginoo, nagtultol kanila sa pagpaminaw sa mga pulo nga makaluwas kanila. Sa Juan Kapitulo 4, versikulo 28 pingon sa 30, adunay usa ka babae nga makasala sa Samaria. Siya adunay 5 ka bana, ug ang iyang gikauban karon dili niya tinuod nga bana. Usa siya ka babae nga adunay problema. Apan, bisan kini makasala nga babae, naghulat sa pag-abot ni Kristo. Kining babayhana, nakakita kang Hesus dito sa atabay sa Samaria. Naibaluan ni Jesus nga usa siya ka makasasala nga babae. Og naibaluan usab niya kung unsa kadaghan niya mga sala. Mas dako ang pagkauhaw ni Jesus para sa kaluwasan sa mga makasasala kaysa pagkauhaw sa iyang lawas. Mga samtang nakisulti siya sa babae, mingon siya, kay ikaw may lima na ka mga bana, apan ang anaa kanimo karon, dili mao ang imong bana. May kamatuoran kining giingon nimo. Natingala ang babae. Kay ang usa ka nga bag-o lang niyang nimamat, nagsulti sa tanan bahin sa iyang kagahapon og mga sala. Busa, ang babae mingon kaniya, Ginoo, nakita ko nga ikaw manalagna. Kini nga babae nagaunahuna nga si Jesus usa ka propeta. Ang pulo nga propeta nagpasabot nga una ug nakahibalo. Dili lamang tungod kay siya ang una kaila sa Dios, kundili kaya pud niyang makita ang naa sa kasing-kasing sa tao. Kung tungod kay nasayod siya nga ang naa sa atubangan niya kay usa ka propeta, siya nagunahuna sa papangutana sa labing importante nga butang. Ang among mga ginikana nagsimba dinhi nining bukira. Ang mga Samarianhon nga dito sa amihanang gingharian sa Israel gibuntog sa Assyria.
Ang pagkapukan sa amihan ng Israel nahitabo ni adtong 722 BC. Apan ang katawhan sa amihan ng Israel nakigsagol sa mga Asiryanhon. Busa, nasagol sila sa dugo sa mga dili Hudyo. Busa, gitamay sa mga Hudyo ang mga Samarianhon. Gitratar nila ang mga Samarianhon sama sa mga iro ug wala sila makig-uban kanila. Ug ang mga Samarianhon nagtukod og templo sa bukid Gerizim ug dito sila nagsimba. Ang among mga ginikanan nagsimba din ning bukira. Ug kamo nagaingon nga sa Jerusalem atuwa ang dapit din ang katawhan kinahanglan magsimba. Nangutana siya, asa ang tinuod? Busa si Jesus mingon kaniya, babay, tumuo ka kanako, moabot ang takna nga bisan ining bukira, bisan sa Jerusalem dili kamo magsimba sa amahan. Apan moabot ang takna ug karon miabot na nga ang mga matuod nga magsisimba magasimba sa amahan pinagi sa espiritu ug sa kamatuoran. Ang Dios espiritu man ug kinahanglan nga mga magsimba kaniya managsimba kaniya sa espiritu ug sa kamatuoran. Busa ang babaeng Samarianhon miingon, nahibalo ako nga moanhi ang Mesiyas. Kung aniya siya karon magsaysay siya kanato sa tanang mga butang. Miingon si Jesus kaniya, ako nga nagkapagisulti kanimo ako ang Kristo. Netong sigayuna, bugos nga giablihan ni Jesus ang kasing-kasing sa babaeng Samarianhon, natingala siya sa pag-ayo o nakaamgo nga kining tawhana maog yun si Kristo. Ibiyaan niya ang iyang banga sa tubig ug midagan paingon sa balangay sa mga Samarianhon. O nagsinggit nga murag nawad-an siya sa iyang kaugalingon. Umari kamo, tanawan ninyo ang usa ka tawo nga nag-aasoy kanako sa tanang mga butang nga akong gibuhat. Mao ba ka kini si Kristo? Ang tanan nga iyang gibuhat kay sala. Kaniadto, gisulayan niyang itago ang iyang sala. Gilikayan niya ang panahon nga ang uban magsalod og tubig kada buntag o gabii. Hinuon, moadto siya nga mag-inusarang musag og tubig sa tungang udto. Ubos sa makapasok nga kainit. Dili siya gusto makig-uban sa kang bisan kinsa. Karon bisan pa sa daghan niya mga sala nga nabuhat, may sugon siyang giingon, dali kamo, tan-awan ninyo ang usa ka tawo nga nagsulti kanako sa tanang butang nga akong gibuhat. Kini na ka ang Kristo? Sayon ra ang pagsangyaw. Dali kamo ug tan-awa. Kini nga awhag puno sa kasiguruduhan ug pagtuo. Giingon sa mga Proverbio 21:28, ang usa ka bakakon nga saksi mahanaw, apan ang tawo nga nagapamati nagapadayon sa iyang gipamulong. Dili ordinaryo ang mga pulong nga ginapahayag nining babayhana. Tungod sa iyang pagsalig sa iyang gisulti, daghang mga Samaritano ang mituo kaniya ug misulod padulong kang Hesus. Ang mga tawo miduol kang Hesus, naminaw sa iyang mga pagtulunan ug gidawat nila si Hesus sa ilang lungsod. Si Hesus mibabilin sa Samaria sulod sa 2 ka adlaw, nagwali sa maayong balita. Ug niadtong panahon na daghang mga Samaritano ang naluwas. Dinhi, pinagi sa makasasala nga Samaritana, daghang mga tawo sa baryo ang nakasabot sa ebanghelyo ug midawat sa kaluwasan. Nagapakita kini nga gitagana sa Dios nga may pahayag ang ebanghelyo pinagi sa tawo nga unang naluwas. Ug sila nagadala pa og daghang mga tawo ngadto sa kaluwasan. Sa buhat 16:13 mabasa nato ang bahin sa gwardya sa bilangguan. Si Pablo ug Silas nakaabot sa Filipos aron magwali sa ebanghelyo. Apan sila giaresto. Gibunalan sa mga Hudyo, gipanggisi ang ilang mga bisti, o gipriso sa bilangguan. Bisan tuod sila nakagapos, si Pablo ug Silas nag-ampo ug nag-awit og mga himno ngadto sa Dios. Ug ang gwardya sa bilangguan naminaw kanila. Ang ilang lawas nagadugo ug nasamdan tungod sa pagbunal. Apan grabe gihapon ang ilang kalipay sa ilang mga pag-antos alang sa ebanghelyo. Samtang sila nag-ampo ug nag-awit og mga himno, kalit lang nga nabuksan ang pultahan sa bilangguan
ug natangtang ang ilang magagapos. Ang gwardya didto naghigda og natulog pag-ayo. Pagmata niya og pagkakita nga bukas ang mga pultahan sa bilangguan, siya nahadlok ug nagtuo nga nangalagyo na ang mga bilanggo. Nag-andam siya sa pagpakamatay. Gibunot niya ang iyang espada aron tapuson ang iyang kinabuhi. Apan si Pablo misinggit og kusog ug mingon kaniya, "Ayaw pagdagmali ang imong kaugalingon, kaya niya kami dinhi nga tanan." Bisan pa nga nabuksan ang mga pultahan ug natangtang ang ilang mga gapos, walay bisan kinsa sa mga bilanggo ang misulay sa pag-ikyas. Tungod sa kahibulungan, ang gwardya nangurog sa kadlok. Miluhod sa atubangan nila Pablo ug Silas ug nangutana siya, "Mga Ginoo, unsay kinahanglan ko nga pagabuhaton aron mamaluwas ako?" Nitong orasa nasabtan niya nga sila mga sinugo sa Dios. "Mga Ginoo, unsa man ang kinahanglan akong buhaton aron maluwas?" Niadtong panahona gisulti ni Apostol Pablo nga ang mga pulong nga nakasulat sa buhat 16:31. "Tumuo ka sa Ginoong Hesukristo ug mamaluwas ka, ikaw ug ang imong panimalay." Usa ka klaro ug sigurado nga pahayag. Tumuo kamo sa Ginoong Hesus ug maluwas kamo ug ang inyong panimalay. Niadtong gabiuna, gidala sa bantay si Pablo ug si Silas sa iyang balay. Yugasan ang ilang mga samad ug gipangandaman sila og pagkaon. Ipakita diya kanila ang kaayo ug ang iyang tibuok panimalay nakadungog sa pulong sa Dios. Sa buhat 16:34, gisulat dinhi, kini nasulat sa kapitulo 16, "Saad sa Dios nga kung ang usa ka tawo maluwas, ang iyang pamilya, mga paryente o mga silingan makasabot usab sa kaluwasan." Kung adunay usa ka tawo nga una nga naluwas, mahimo kini nga pamaagi aron magpakabana ang ebanghelyo ngadto sa iyang pamilya, paryente ug mga higala. Apan dili kini magpasabot nga kung ang usa ka tawo kay naluwas, automatic nga maluwas usab ang iyang pamilya. Dili kini mahitabo nga walay aksyon. Ang kaluwasan mahitabo pinagi sa pagwali sa ebanghelyo. Ang usa ka tawo nga naluwas, dili malikayan nga ipahibalo ang ebanghelyo ngadto sa iyang pamilya, paryente ug mga higala. Maluwas ra ang usa ka tawo pinagi sa pagwali sa ebanghelyo. Apan kung ang usa ka naluwas, musulay apan mapakyas og mahunong ug magsulti nga, "Bahala na mo nga madto mo sa impierno, wala na ko'y pakialam sa inyo." Kung mao kini, sigurado nga wala gayoy maluwas. Busa kinahanglan kita magpadayon sa pag-ampo hangtod nga sila maluwas. Bisan pa man kung dili sila maminaw kanimo, magpadayon gihapon nga may pagbati og kasakit. Ug dayon mulihok ang Dios tungod kini mao ang iyang saad. Aron ang uban maluwas, kinahanglan nato ang lig-on nga pagtuo ug pagpamatuod ngadto sa uban. Sama sa giingon sa mga Salmo 66:16, "Umari ug patalinghog nga tanan kamo nga nangahadlok sa Dios ug ipahayag ko kaninyo ang gibuhat niya alang sa akong kalag." Ang gibuhat sa Dios alang sa akong kalag mao ang grasya sa kaluwasan. Ang pagwali niini mao ang responsibilidad sa mga naluwas. Katong mga una nga naluwas, kinahanglan adunay pagsalig. Kung ang usa ka tawo kay napamatuod nga adunay baruganan sa kamaturan, ang iyang mga pulong adunay gahom. Adunay gahom nga makapahimo sa kasing-kasing sa mga tawo nga mobalhin. Busa kadto mga unang naluwas, kinahanglan adunay kasing-kasing nga nagatinguha nga maggiya o magdala sa mga tawo ngadto sa kaluwasan. Dili sila angay nga muhunong sa paningkamot o papangabudlay alang nining misyon. Kung kita nga mga naluwas, dili magampo alang sa kaluwasan sa uban, ug walay igo nga tinguha nga makaluwas sa uban, walay kasing-kasing alang sa pagsangyaw, kung walay atong buhaton, unya, walay bisan kinsa ang maluwas. Tanaw na to kadali ang mga Proverbio, Kapitulo 24.
bersikulo 11 paingon sa 12. Proverbio, Kapitulo 24, bersikulo 11 paingon sa 12. Akong basahon. Proverbio 24, 11 ug 12. Luwason mo kadtong nangadala ngadto sa kamatayon, ug kadtong mga naandam aron pagapatyon tan-awa nga sila imo magunitan. Kung ikaw moingon ani karon, wala kami manghibalo niini. Wala ba siya nagatimbang sa mga kasing-kasing, magahuna-huna niini? Ug siya nga nagabantay sa imong kalag, wala ba siya mahibalo niini? Ug wala ba siya magabalo sa tasatag sa katao sumala sa iyang buhat? Luwason mo sila kadtong nangadala ngadto sa kamatayon. Ang mga dili paluwas kay ginadala sa yawa paingon sa imperno. Ug kadtong mga naandam aron pagapatyon tan-awa nga sila imong magunitan. Ang yawa nag-angkon sa ilang mga kalag. Ug nagtultol kanila ngadto sa walay katapusan nga silot sa imperno. Ambot pasabot niini nga bersikulo, mao nga magpakabana kita. Dili nato sila pasagdan. Kundili tabangan nato sila nga magkabaton sa kaluwasan. Ayaw sila pasagdi nga malaglag. Kundili tultulan sila ngadto sa dalan sa kaluwasan. Si Apostol Pablo miingon sa unang Korinto 9:16, alaot ako kung dili ko iwali ang ebanghelyo. Ang mga tao miingon nga ang pagbuhat og daotan kay sala. Apan alang sa mga Kristohanon, bisag wala sila magbuhat og daotang mga buhat, sa Santiago 4:17, busa ang mahibalo nga magbuhat sa maayo ug kana wala niya pagabuhata kaniya kana sala. Taliwala sa daghang mga maayong mga butang. Ang labing maayong buhat mao ang pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa mga nawala nga kalag. Gusto sa Dios nga sila maluwas. Apan kadtong naluwas, nagtak-om lang sa ilang mga baba ug dili makasulti. Busa siya nga nahibalo kung unsa pagabuhat og maayo apan wala magbuhat nini kaniya kana sala. Adunay mga tawo nga nagunahuna nga sama nini. Bisan kun dili ako mag-ebanghelyo, adunay lain. Kung sila maluwas, sila maluwas. Kung ingon ani ang atong unahuna, walay tawo nga maluwas. Kinahanglan nga adunay usa ka kasing-kasing nga gusto sa pagluwas sa uban, pagampo, paningkamot, o pagsakripisyo para sa mga nawala nga kalag. Wala ba ka mo mahibalo nga sila padulong sa kamatayon? Imo bang agian ang usa ka himalatyon nga tawo ug moingon, wala ako mahibalo niini? Ikaw na makak. Human gipatay ni Cain si Abel, ang Dios nangutana kaniya. Hain si Abel nga migsuon ug mitubag siya. Ambot. Magbalantay ba ako sa akong igsuon? Gipatay niya ang iyang igsuon ug miingon, ambot lang, wala ko kahibalo. Tigbantay ba ako sa akong igsuon? Apan ang Dios miingon, ang tingog sa dugo sa imong igsuon nagatuaw kanako gikan sa yuta. Dili ta mo patay og diretso sama ni Cain, pero kung diyan nato ang mga tawo nga maluwas unta, dili kini direktang pagpatay, di ba? Kung atong itudlo ang ebanghelyo ngadto sa mga tao, ngadto sa atong pamilya, parente o silingan, sila tingali kay maluwas. Apan kung dili nato ipaambit kanilang ebanghelyo ug mamatay sila, unsa may ilang isulti? Walay nagwali kanako, busa wala ako maluwas. Ingon nga ang dugo ni Abel mituaw sa Dios, Ginoo, ako gipatay sa dili matarong. Ang ilang dugo musinggit usab. Mga gigamit sa Dios ang mga naluwas nga mga tao aron luwason ang mga tao nga nagpadulong sa walay katapusan nga kalaglagan. Kung pasagdan lang nato sila, dili sila maluwas. Naluwas ba kita tungod di kita maalamon? Dili. Adunay nagampo, migiya, ug mitabang kanato aron kita maluwas. Sa Marcos Kapitulo 2 bersikulo 5, sadyang nakita ni Jesus ang paralitiko nga gipakanaog gikan sa atop. Iya nakita kung unsa sila kamadasigon.
kining upat ka tawo. Dili lamang ang paralitiko nga tawo, kundi ang upat usab ka tawo nga nagdala kaniya. Si Jesus nahibalo sa ilang mga kasing-kasing. Ug sa nakita ni Jesus ang pagtuo nila, nag-ingon siya sa paralitiko, "Anak, gipasaylo na ang imong mga sala." Dili lang ang pagtuo sa paralitiko nga naghigda sa higdaanan, kundi ang ilang pagtuo. Kini nagtumong sa pagtuo sa mga tawo nga nagdala kaniya. Gikan niini, kinahanglan natong tagdon nga sa dihang kadtong mga naluwas kaniadto nagampo nga mainiton, adunay tinguha sa pagluwas sa uban, naningkamot ug sa pagsakripisyo sa pagbuhat sa tanang ilang mahimo. Ang Dios naggamit silang pagtuo sa pagluwas sa mga kalag sa uban. Sa diyang ang usa ka tawo maluwas, apan siya walay tinguha sa pagsakripisyo alang sa kaluwasan sa laing kalag, walay mahitabo. Busa siya miingon, sa pagkakita ni Jesus sa ilang pagtuo, siya miingon sa paralitiko, "Anak, ang imong mga sala gipasaylo na." Unsa ka ang tinguha sa lalaki nga paralitiko sa diyang niabot siya og nakatubang kang Jesus? Gusto gid niya nga mamaayo. Niadto siya kang Jesus tungod kay gusto niya nga mamaayo. Apan sa katingalahan, imbis nga sultihan siya nga tindog ug lakaw, miingon si Jesus, "Gipasaylo na ang imong mga sala." Miingon siya, "Gipasaylo ko na ang imong mga kasalanan." Dagan sa mga tao ang muduol sa Ginoo. Apan ang uban muduol lamang aron makita ang milagro ni Jesus. Aron makakuha og pan o tinapay, o aron para maayo sa sakit nila. Apan sa tinuod, wala gid si Jesus niani aron mag-ayo sa pisikal nga mga sakit. Niani siya aron sa pagluwas sa mga kalag nga patay tungod sa sala. Mao kini hinungdan nganong miani siya sa kalibutan, aron sa pagluwas sa mga kalag nga patay tungod sa sala. Sa Juan Kapitulo 5, versikulo 21, miingon si Jesus, "Kay sama nga banhawon sa amahan ang mga patay ug hatagag kinabuhi, banhawon usab sa anak ug hatagag kinabuhi ang buot niyang banhawon." Kinibahin sa paghatag og kinabuhi sa mga patay. Si Jesus miabot aron maghatag og kinabuhi sa mga patay. Ang usa ka tawo dili maluwas pinagi sa maayong mga buhat o pagpaningkamot. Ang pagkamatinud-anon sa tao o maayong mga buhat dili makapawagtang sa sala. Ang sala kay kinahanglan nga mapasaylo kini. Kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Sa Roma 6:23. Aron mapasaylo ang sala, ang usa ka inosenteng tawo kinahanglan mamatay. Sa Levitico 17 verse 11, kay ang kinabuhi ana sa dugo o gihatag ko kaninyo aron gamiton sa pagpapa sa sala. Ingon nga tinubdan sa kinabuhi. Bisan tao o hayop, ang kinabuhi sa unod anaa sa dugo. Dili pa dugay nga nadiskubrihan sa medisina nga ang kinabuhi sa unod anaa sa dugo. Apan 3,500 ka tuig na ang milabay, giingon sa Levitico chapter 17 verse 11 nga ang kinabuhi sa unod anaa sa dugo. Giingon na dinhi sa Biblia, dugay na nga panahon nga ang kinabuhi sa unod anaa sa dugo. Dili kini dugo sa kangkinsa lamang, ni dugo sa mga kanding o mga baka, kundili ang bililhon nga dugo sa Ginoong Hesukristo. So nang Pedro chapter 1 verse 18 paingon sa 19, "Nasayod kamo nga ang gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa lutang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong makatigulangan, dili butang nga kawad-an ug bili sama sa salapi o bulawan, kundili pinaagi sa bililhong dugo ni Kristo." Ang mga sala mahimong pasayloon lamang pinagi sa kamatayon o pag-ula sa dugo sa walay sala nga si Jesus. Kini ang paagi nga gipili sa Dios. Sa Hebreo chapter 9 verse 12,
ug dili pinagi sa dugo sa mga kanding ug mga baka. Apan pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. Misulod sa balaang dapit sa usa ka higayon alang sa tanan nga nasiguro ang walay katapusan nga pagtubos. Sa Hebreo 9:22, kung walay pag-ula sa dugo, walay kapasayloanan sa mga sala. Gikinahanglan ang pag-ula sa dugo. Apan dili dugo sa hayop. Sa daang tugon, ang mga Israelita nagpaaga sa dugo sa mga karnero, mga kanding o mga baka ug ilang gipisik. Apan kini usa lamang kasaad sa Dios nga usa ka adlaw si Hesukristo mamatay sa atong lugar aron pasayloon ang atong mga sala. Busa sa unang Juan 3:5, nahibalo kamo nga siya gipadayag aron kuhaon ang mga sala ug sa iya walay sala. Ang inosente miabot sa kalibutan aron kuhaon ang atong mga sala. Si Kristo nga walay sala namatay imbis kita ug nag-ula sa iyang dugo aron sa pagbayad sa atong mga sala hangtod sa kahangturan. Mingon siya sa paralitiko, gipasaylo na ang imong mga sala. Mingon siya niini mga pulunga nga nagpasabot nga siya mamatay sa krus aron pasayloon ang mga sala sa mga tao. Gipasaylo na ang imong mga sala. Gipasaylo na ang imong mga sala. Sa Isaias chapter 44 verse 22, kini nahisulat 700 ka tuig sa wala pa miabot si Jesus. Giwagtang ko na ang imong mga sala sama sa usa ka panganod, ug ang imong kasalanan sama sa taligsik. Balik ka nako kay gitubos ko na ikaw. Bisan pang kini gisulat 700 ka tuig na milabay sa wala pa maabot si Jesus, ang propeta nga si Isaias una nang gipadayag nga si Jesus moabot aron sa pagbayad sa mga sala sa mga tao. Sama sa usa ka panganod, adunay panganod nga nagbabag sa Dios ug sa tao, apan kini gihawa. Ipanghawa ako kini sama sa usa ka panganod, nawala na kini pinaagi sa dugo ni Jesus. Balik ka nako kay giluwas ko na ikaw. Karon, ang imong mga sala gipasaylo na. Una kining gipasabot ni Jesus sa paralitikong tao nga nagpasabot nga siya mamatay ug mag-ula sa dugo isip puli kaniya. Sama sa giingon sa Efeso 1:7, sa iya aduna kitay kaluwasan pinaagi sa iyang dugo. Ang pagpasaylo sa mga sala. Sumala sa pagkadato sa iyang grasya. Aduna kitay kaluwasan pinaagi sa iyang dugo. Tungod sa iyang dakong grasya, siya mao ang nagbayad imbis nga kita. Ang kaluwasan mao ang kapasayloanan sa mga sala. Ang pulong pagpasaylo sa mga sala pareho lang kini sa kaluwasan. Busa karon ang atong mga sala kay gipasaylo na pinaagi sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Atong tanawon pag-usab dinhi sa Biblia sa Marcos kapitulo 2 versikulo 5 paingon sa 8. Marcos chapter 2 verse 5 paingon sa 8. Marcos chapter 2 verse 5 paingon sa 8. Ug sa nakita ni Jesus ang pagtuon nila, nag-ingon siya sa paralitiko, "Anak, gipasaylo na ang imong mga sala." Apan may mga eskriba nga nagalingkod didto ug nagatulutimbang sa ilang mga kasing-kasing. Kingano ba nga kining tawhana nagasulti sa ingon? Siya nagpasipala. Kinsa ba ang arang makapasaylo sa mga sala? Kundili usa lamang ang Dios. Galayon sa hibaluan ni Jesus, sa iyang espiritu nga nagatulutimbang sila sa ingon sa sulod sa ilang kaugalingon, siya mingon kanila. Nganong nagatulutimbang kamo nini mga butanga sa inyong mga kasing-kasing? Sa diyang mingon si Jesus, "Anak, ipasaylo na ang imong mga sala." Nangutana mga eskriba o mga batid sa balaod sa ilang kasing-kasing. Wala sila magsulti pinagi sa ilang baba. Sa ilang una-una, kay ngano ba nga kining tawhana nagasulti sa ingon, siya nagpasipala. Kinsa ba ang ara makapasaylo sa mga sala, kundili ang Dios lamang. Naguna-una sila nga nagpakaron ingnon si Jesus nga Dios, kini usa ka pagpasipala. Apan nabati ni Jesus ang ilang kasing-kasing. Nahibalo siya nga naghukom siya sa mga eskriba. Busa mingon siya,
nganong nagatulutimbang kamo ni mga butanga sa inyo mga kasing-kasing. Wala sila kahibalo kung kinsa si Jesus. Nganong nangutana mo sama ani sa inyo mga kasing-kasing? Sa Juan Kapitulo 10, versikulo 30, ako ug akong amahan, usa lamang kami. Kinsa man si Jesus? Siya dili lang tao. Sa Filipos Kapitulo 2, versikulo 6 paingon sa 7, kini nag-ingon, nga sa nagalungtad sa kinaiya sa Dios, wala mag-isip sa iyang pagkasama sa Dios, ingon nga usa ka butang nga pag-aagawon. Siya mianhi dinhi sa dagway sa usa ka tawo. Siya nahimong matinumanon hangtod sa kamatayon aron matuman ang kaluwasan. Bisan tuod siya diha sa dagway sa Dios, siya mibiya ni ana nga posisyon ug nahimong sama sa usa ka tawo. Sa Juan Kapitulo 14, versikulo 8 paingon sa 9, si Felipe mingon kaniya, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan ug igo na kanamo. Si Jesus mingon kaniya, kadugay na nga niya ako uban kaninyo, ug wala pa ba ikaw makaila kanako, Felipe? Ang nakakita kanako, nakakita sa amahan. Busa nga nung mingon ikaw, ipakita kanamo ang amahan. Kinsa man si Jesus? Napakita ang Dios sa dagway sa tao. Ang gugma sa Dios, ang pulong sa Dios, ang gahom sa Dios, nga adunay gahom sa pagbanhaw sa mga patay, paglimpyo sa mga sanlahon o pagpangayo sa mga buta, kini nga mga butang nahitabo pinaagi ni Jesus, mga butang nga Dios raang makahimo. Ug ang gahom sa pagpasaylo sa mga sala, sa diyang mingon si Jesus, anak, gipasaylo na ang imong mga sala. Mingon namang Hudyo, kay ngano ba nga kining tawhana nagasulti sa ingon? Siya nagapasipala. Wala sila masayit yung kinsa gyud si Jesus. Naguna-una sila, pagpasipala nga nagpakaroon siya nga Dios. Adunay balaod sa panahon sa karaang kasabutan nga nag-ingon, ang nagpasipala sa pangalan sa Ginoo kay sigurado nga mamatay. Mingon si Jesus sa Marcos 2:9, hayon man ang labi pang masayon. Ang pag-ingon sa paralitiko, gipasaylo na ang imong mga sala. Kung ang pag-ingon, tumindog ka o kuha ang imong duyan o lumakaw ka. Asa ba ang masayon? Walay sayon nila niini. Gipasaylo ang imong sala, Dios lamang ang makasulti niini, o tumindog ka o kuha ang imong duyan o lumakaw ka. Dili kini mahitabo kung walay gahom sa Dios. Busa, walay sayon nila ani. Ang pulong nga gipasaylo na ang imong sala, nagahisgot sa usa ka panghitabo nga wala pa makita. Kung hununaon pag-ayo sa mga tao, ang pulong nga tumindog ka o kuha ang imong duyan o lumakaw ka, mahimong mas lisod kini sabton. Ang duha ka mga pulong nga kini parihas nga lisod sabton. Misulti siya og mga butang nga dili mahimo isulti sa tao. Sa bersikulo 10, mipadayon siya sa pag-ingon. Apan, aron yung hibaluan nga ang anak sa tao adunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylo sa mga sala, miingon sa paralitiko, nagaingon ako kanimo, tumindog ka, kuha ang imong duyan, ug umadto ka sa imong balay. Ug mitindog siya, ug diha-diha gidala ang duyan ug mipahawa sa tubangan nilang tanan, sa pagkaagi nga silang tanan ang itingala o naghimaya sa Dios nga nagaingon, wala pagayud kita makakita sa ingon niini. Wala gyud sila makakita og ingon niini kaniadto. Wala na to nahibalaan kung nganong nagkasakit og grabe ang paralitiko nga lalaki. Mahimong siya nakahimo og usa ka klase nga sala nga maoy hinungdan sa iyang sakit. Ang tanang sakit o pag-antos nga maabot sa mga tao resulta kini sa sala. Sa Santiago 5:14 nagaingon, nagmasakiton bang uban kaninyo? Tawgon niya mga ansyano sa iglesia ug magnag-ampo. Sila alang kaniya ug dihiran siya sala na tungod sa ngalan sa Ginoo. Padayag ninyo ang inyong mga sala sa usag-usa ug mag-ampo kamo alang sa usag-usa. Tungod ti ang sala mahimo makahatag og sakit ug lain-laing klase
sa mga balatian. Importante nga makadawat una og kapasayloan. Ang Biblia nagaingon sa Santiago 5:16, busa magsinugiray kamo ang usag-usa kaninyo sa inyong mga sala ug magampo ang usag-usa aron mamaayo kamo. Busa ang gibuhat sa Dios mao ang una nga pagpasaylo sa atong mga sala ug dayon pag-ayo sa atong pisikal nga mga sakit. Si Jesus wala moanhi aron ayuhon ang pisikal nga mga problema sa mga tao kundi aron luwason ang mga kalag. Busa siya namatay ingon nga usa ka halad nga karnero og mituman sa taha sa pagpasaylo sa mga sala sa mga tao. Sa Juan kapitulo 5 bersikulo 27, ug siya naghatag kaniya og pagbulutan sa pagpahamtang o sa hukom, kay siya anak sa tao. Gihatagan si Jesus og gahom sa pagpasaylo sa mga sala, gahom sa pagluwas sa mga kalag. Ug sa samang higayon, gihatagan usab siya og gahom sa paghukom. Siya ang Ginoo sa kinabuhi. Ug sa samang higayon, siya usab ang Ginoo sa paghukom. Sa mga nakasabot sa grasya o nangaluwas, o sa mga pagahukman sa ulahi, ang Ginoo usab ang manghukom kanila. Busa sa Juan 3:18, ang motuo kaniya dili hinukman sa silot. Apan ang dili motuo kaniya ginahukman na sa silot, kay siya wala motuo sa ngalan sa bugtong nga anak sa Dios. Unsa man ang gituoan sa usa ka magtotoo? Ang usa ka magtotoo nagatuo nga si Jesus namatay alang kanato. Ngayong gikuha ang paghukom nga unta para kanato. Ngayong gibayran ang atong mga sala ug dili na kita moadto sa paghukom tungod gikuha na sa Ginoo ang paghukom nga alang kanato. Bisan pa niana, katong dili motuo niini nga kamatuoran, gihukman na. Kay sila wala motuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. Ang Ginoo mao ang nagluwas kanato. Sa Juan 20 Juan kapitulo 20 bersikulo 20 paingon sa 23. Akong basahon. Ug sa nakapamulong siya niini, ilang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Busa, ang mga tinun-an nangalipay sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus mingon pag-usab kanila, kaninyo ang pakigdait, ingon niya ang Amahan nagasugo kanako, sa mong pagkaagi, ako nagasugo kaninyo. Ug sa nakapamulong siya niini, miginhawa siya kanila ug miingon kanila, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kang bisan kinsa mga sala ng inyong pasayloon, kana ginapasaylo kanila. Kang bisan kinsa mga sala ng inyong pugnan, kana ginapugnan kanila. Si Jesus kinabuhi pag-usab kay napakita siya mga tinun-an og miingon, ang kalinaw manaa kaninyo. Pakita niya ngadto kanila ang mga agi sa lansang sa iyang kamot ug ang mga samad sa bangkaw sa iyang kilid. Ipakita ni Jesus sa iyang mga tinun-an ang prueba nga siya kinabuhi pag-usab pagkahuman kay miingon siya. Ingon nga ang Amahan nagsugo kanako, sa mga pagkaagi ako nagsugo kaninyo. Si Jesus kay gisugo sa Amahan. Sa Juan 6:38 pingon sa 39, kinanaw ako gikan sa langit, dili sa pagbuhat sa akong kaugalingong kabubuton, kundi dili sa kabubuton sa nagsugo kanako. Kabubuton sa Amahan nga siya kay mamatay, ingon nga baylo para nato. Netong gabi una, aya namatay si Jesus, sa tanaman sa Gitsemani, nagampo siya. Aba Amahan, apan dili ang akong kabubuton, kundi dili ang imo. Ang kabubuton sa Amahan kay mamatay ang bugtong anak sa Dios, ingon nga puli kanato. Mag-ula sa iyang dugo para tubuson ang sala sa tanan nga mga tao. Busa, ingon nga ang Amahan nagsugo kanako, gituman ni Jesus ang kabubuton sa Amahan pinaagi sa kamatayon niya sa krus para humanon ang buluhaton sa pagtubos sa sala sa kalibutan. Karon, ang nabuhi pag-usab nga si Jesus kay nag-ingon, ingon nga ang Amahan nagsugo kanako, sa mong pagkaagi ako nagasugo kaninyo. Unsay gisugo para nato nga buhaton? Si Jesus mianhi para mamatay sa krus ug gituman ang buhat sa kaluwasan. Ug kita kay gisugo para ipahayag kini nga kamatuoran. Maingon si Jesus, sa mong pagkaagi ako nagsugo kaninyo. Sa Juan 15:26, apan kung moanhi ang maglilipay, siya mohatag sa pagpamatuod kanako. Oo, ang bala ni Espiritu kay mianhi para magpamatuod kang Jesus. Si Jesus kay mianhi para buhaton ang buhat sa kaluwasan.
ug pagkahuman niya kini buhata, ang balaan nga espiritu kay mianhi para magpamatuod sa gibuhat ni Jesus. Ug pagkahuman gidugang ni Jesus, kang bisan kinsa mga sala nga inyong pasayloon, kana ginapasaylo kanila. Kang bisan kinsa mga sala inyong pugngan, kana inyong pagapugngan. No kini usa ka talagsaon niya pahayag, si Jesus adunay otoridad nga mopasaylo sa makasalanan. Namatay ang Ginoo sa krus ug nag-ula sa bililong dugo para matuman ang buhat sa pagpasaylo sa makasalanan. Sa pagpahayag aniya kamatuoran, miambit usab kita sa otoridad nga dalhon ang pagpasaylo sa mga sala sa uban. Kabalo ba mo? Mingon si Jesus, kang bisan kinsa mga sala nga inyong pasayloon, kana ginapasaylo kanila, bisan pa man ang mga Katoliko giangkon nila nga gihatag kadto nga otoridad sa Santo Papa. Sa Mateo 16:16, sadya nga gipahayag ni Pedro, ikaw mao ang Kristo, ang anak sa Dios nga buhi, mitubag si Jesus. Kaya wala gipahayag kana kanimo sa unod ug sa dugo, kundi sa akong amahan nga tuwa sa langit. Pagkahuman kay ang giingon, ug kanimo akong ihatag ang mga yawi sa gingharian sa langit, ug ang imong pagagapuson sa yuta, pagagapuson sa langit, ug ang imong pagahubaron sa yuta, paghubaron sa langit. Sa Katolisismo, gingon nila nga nagpasabot daw kini nga bersikulo nga si Pedro gihimo unang Santo Papa. Tungod kay gihunahuna nila nga nadawat ni Pedro ang mga yawi. Giangkon nila nga nasa Santo Papa daw kini nga otoridad. Bisan pa man, tungod kay dili daw kaya nga tumanon sa Santo Papa kini nga katungdanan nga mag-inusara, ang mga pari kay giisip nga iya mga representante nga mobuhat siya ngalan nga adunay yawi sa gingharian. Bisan kinsa mga salang inyong pagapasayloon, kana ginapasaylo kanila. Sumala din giingon nila nga midawat to sila otoridad nga mopasaylo og mga sala. Ang paghubaron sa yuta kay nagpasabot sa pagsulbad sa problema sa kasalanan taliwala sa Dios ug sa tao. Ginawna nila nga milihok daw ang mga pari sa pangalan sa Santo Papa sa sakramento sa pangumpisal. Busa kung mangumpisal sila, ang mga tao sa diyang moingon ng pari ang imong sala gipasaylo na, sila kay napasaylo na daw. O wala ko kini pasaylo og sila kay dili mapasaylo. Pero dili kini maoy kahulugan ani nga bersikulo. Nagpasabot kini nga kung atong itudlo ang kamatuoran, kay na ang kamatuoran nga napasaylo na ni Jesus ang tanan nga mga sala, madawat nilang kapasayloanan. Pero kung dili nato kini itudlo, ang tao kay magpabilin sa ilang mga sala og mopaingon sa walay katapusan nga impierno. Dili ba kini usa ka katinglahan nga butang? Ang sugo nga gitudlo ang ebanghelyo, ang pinakadakong sugo nga gihatag sa Ginoo sa mga naluwas nga tawo. Dili ako mamatay kun dili mabuhi ako, ug ipahayag ko ang mga buhat ni Jehova. Unsa man ang katuyuan sa mga Kristohanon, nganong kinahanglan pa nilang mabuhi og gamay imbis nga mamatay? Ang katuyuan nato kay pahayag kini nga kamatuoran. Pagkahuman ingnan ni Jesus ang paralitiko, ipasaylo na ang imong makasalanan. Iyang giingon kaniya, tumindog ka, kuha ang imong higdaanan ug pauli. Sa ingon, gipamatud-an nga si Jesus kay adunay otoridad nga mopasaylo og mga kasalanan. Sa Marcos kapitulo 2 bersikulo 10, apan aron inyong ibaluan yang anak sa tao adunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylo sa mga sala. Pinagi sa gahom sa pag-ingon sa paralitiko nga kuha ang imong higdaanan ug pauli. Ipakita ni Jesus sa mga tao nga siya kay adunay otoridad nga mopasaylo sa mga sala. Karon, gihatag pud niya sa ato ang otoridad nga magpasaylo sa mga sala. Sa Juan kapitulo 14 bersikulo 12, sa pagkamatod sa pangatuod, nagaingon ako kaninyo, ang mutuo ka nako magabuhat sa mga usab nga buhat nga gibuhat ko, o pagabuhaton niya ang labaw panini, kay ako moadto sa akong amahan. Mabuhat nato ang mga gibuhat nga gibuhat ni Jesus, sama sa iyang giingon. Gipasaylo na ang imong mga sala, ug ang tawo kay nakadawat og kapasayloan. Kitapod, kung atong isang iyang ebanghelyo, ang mga tao kay makadawat og kapasayloanan sa mga sala. Dili na kinahanglan mo ingon, nagpabilin sa imo ang imong kasalanan, tungod kung dili ka mosulti o kung wala kay buhaton, natural nga mopaingon sila sa impierno. Okay lang ba? Nga maghilom lang ka,
kinahanglan ta mosulti, di ba? Sa Salmo 66:16, umari og patalinghog nga tanan kamo nga nangahadlok sa Dios. O gipahayag ko kaninyo ang gibuhat niya alang sa akong kalag. Dili na to hisgutan ang atong gibuhat. Kundili, sama sa babayeng Samarianhon sa Juan 4:29, ang angay natong isulti sa uban mao ang gibuhat sa Dios alang kanato. Human nga makaila si Jesus, gidasig ni Andres si Pedro ug ang ubang mga tinun-an. Umari kamo, tanawa ninyo. Mao ba ka kini si Kristo? Umari kamo, tanawa ninyo. Makasangyaw kita niining yanong paagi. Ug gipahayag ko kaninyo ang gibuhat niya alang sa akong kalag. Kung tin-aw nimo kining isulti, matandog ang kasing-kasing sa mga tao. Gilantaw kita sa mga dili magtotoo. Kumingon ta nga naluwas nako, ako kay gianak na pag-usab, ako adunay pag-asa na sa langit. Sila mo tan-aw kanato pag-ayo ug tan-awon kung kini tinuod. Yun sa pagkinabuhi, ang luwas nga mga tao. Kung makita nila nga pareho ang gisulti o ginahimo sa usa ka tawo, maingon sila, matuod ang ilang pagtuo. Nagsulti sila sa tinuod. Apan, bisan unsa pa ka maayo ang atong pagsangyaw sa ebanghelyo, kung unsa ang atong gisulti ug dili mo takdo, ang mga tawo maingon, maayo sila sa pagpamakak. Maingon si Jesus, ug dili sila motuo sa ato. Mingon si Jesus sa paralitiko, kuha ang imong higdaanan ug pauli. Ug nilikaw gid siya. Sa manini, kung ang atong kinabuhi sama sa naluwas nga Kristohanon, ang dili magtotoo, makatuo, nagipasaylo na sa Ginoo ang atong mga sala ug tinuod yun nga naluwas kita. Busa sa diyang ang bakul mitindog ug milakaw, ang mga tawo mituo nga ang gisulti ni Jesus tinuod. Sa Roma, Kapitulo 1, versikulo 16, kay dili ko ikaulaw ang mayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa tagsa-tagsa nga motuo. Ikinaulaw mo ba ang ebanghelyo? Aduna ba'y mas importante pa kaysa ebanghelyo? Ang kalag nga gitagana alang sa impierno, nagtuo sa grasya sa Dios ug naluwas. Aduna pa ba'y mas nindot panini? Sa unsang paagi dili nimo kini ipaambit sa uban. Kinahanglan isangyaw kini sa uban, maminaw man sila o dili. Pero wala pa gani ka nakasuway o evangelize, nag-ingon na ka. Dili sila maminaw, bisag evangelize, bisan pag-evangelize nako sila. Kapila na nimo gisulayan. Kinahanglan nimong buhaton kini hangtod sa katapusan. Kinahanglan niya magmapailubon o magpadayon sa pag-ebanghelyo o sa pagsangyaw. Adunay pipila ka mga magtotoo nga nagpadayon sa pag-ampo alang sa ilang mga bana nga wala pa maluwas. Bisan kung giluto sila sa ilang mga bana o wala, nagpadayon sila sa pag-ampo o pagsangyaw. Ug sa wala pa mamatay ang ilang bana, kini kinaluwas. So, ang hugot nga pag-ampo ug tinguha nga matuman, ang Dios motabang kanato. Unsa kadako ang atong responsibilidad? Ang pasabot nga si Jesus kay Kristo, nagpasabot kini nga siya ang manluluwas. Og sa unang Korinto, Kapitulo 12, versikulo 13, giingon nga ang naluwas nga tao mao ang laing Kristo. Tungod kay nagsunod kita sa samang balaang espiritu, gibuhat usab nato ang gibuhat sa Ginoo. Busa kita gagmay nga mga Kristo. Ang pagsangyaw sa ebanghelyo, ang evangelism nga nagluwas sa kalag sa tao, usa kini ka pribilehiyo nga gihatag sa Dios kanato. Ang Biblia nag-ingon nga kung ang usa ka Kristohanon dili mo sangyaw, bisan adunay niini nga pribilehiyo, siya manubag.
Ug sa Juan chapter 5 verse 24, ang nagapatalinghog sa akong pulong o nagatuo kaniya nga nagasugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan. Ug dili pagahukman sa silot kundi miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Kung isangyaw nato ang pulong sa Ginoo, ang makadungog sa pulong o mutuo dili na pagahukman, kundi nabalhin na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Ug karon sa diyang gisugo ni Jesus ang paralitiko sa pagtindog og paglakaw, iyang gikuha ang iyang higdaanan og milakaw. Busa ang tanan na tingala og miingon, wala pa kami makakitag sama niini. Dili lamang sila natingala, apan sila nakasabot nga si Jesus adunay gahom sa pagpasaylo sa sala. Karong adlaw, dili nato itago ang talagsaong kaluwasan nga gihatag sa Ginoo kanato. Apan kinahanglang isangyaw nato kini. Kinahanglan natong iampo o isangyaw kini. Sama sa paralitiko nga gidala sa upat ka tawo ngadto kang Hesus. Kinahanglan usab natong iwali ang ebanghelyo sa usa ka una-una. Wala sila magtagad bisan kung ang baylo, kung ang balay puno sa mga tawo, pinagi sa pagpaningkamot, paghago o sakripisyo alang sa nawala nga mga kalag. Ang buhat sa Ginoo siguradong matuman kini. Nagdala ta og daghang mga tawo ngadto sa Ginoo kada summer retreat. Sila moabot pinagi sa pagwali sa mga naluwas kaniadto. Kundili itudlo unsaon nila sa pagtambong sa pag-apil. Ang mga tao sa tibok kalibutan nagsuri-suri lang sa dagat o moadto lang sa laing nasud aron makalingkawa sa init nga panahon. Apan pinaagi sa atong pag-ampo o makugihong pagbuhat, ang mga kalag nakaabot sa summer retreat. O sa katapusan, ang mga kalag nga nakadungog sa ebanghelyo nakasabot niini. Dili unta kini mahitabo kung wala ang mga pag-ampo, paghago o mga sakripisyo sa unang mga naluwas. Unsa ka kung dili ka mag-focus sa seminar sa Biblia o sa Bible seminar ug moingon daghan gyapon ang maluwas bisan kung dili nako kini buhaton. Ang buhat sa kaluwasan ba mahitabo nga voluntaryo bisan dili nako buhaton? Adunay lain nga mobuhat ba ni? Makalikay ba ka sa responsibilidad? Sa Proverbio 24 verse 12, wala kami mahibalo niini. Mao ba kini ang imong gisulti? Kung singon na makaka. Wala ba kamo masayod nga kung dili kamo mag-ebanghelyo, magsangyaw, ngadto sa mga kalag nga nawala, sila kay maadto sa impierno. Busa magampo kita o mag-ebanghelyo, nining dakong Bible seminar nga pagbuhaton. Sama sa paralitiko nga natawo nga gidala ngadto sa Ginoo, kinahanglan natong dad-on ang mga kalag sa tubangan sa Ginoo aron sila makapaminaw sa pulong ug maluwas. Sa Juan 15:8, dinhi nini gihimaya ang akong amahan aron managpamunga kamo og daghan ug kamo matinun-an ako. Sa di nga daghang mga kalag ang maluwas, kini nagdala og dakong kalipay ug himaya sa Dios. Ug kini maoy pamatuod nga kita mga tinun-an ni Kristo. Dili kita mga disipulo ni Kristo sa pangalan lamang. Ang usa ka disipulo ni Kristo nagbuhat sama sa gibuhat ni Kristo. Nagsunod siya nga nagabuhat sumala sa pulong. Busa nang hinaot kong magtinabangay kita aron daghan ang maluwas. Okay, magampo na ta. Maluluyon nga amahan namo nga Dios. Salamat yun kayo sa imong kaluoy sa amo. Daghang kayong salamat sa gugmay imong gihatag kanamo. Ikaw kay namatay, ingon nga puli kanamo o giula ang imong bililhon nga dugo aron mapasaylo among mga sala hangtod sa hangtod. Salamat usab sa pagtabang kanamo nga masabtan namo ang imuhang talagsaong grasya. Naluwas kami pinaagi sa among pagtuo. Palihog tabangay kami nga naluwas pinagi sa imong bililhon nga dugo. Sa paggahin sa among panahon, mga kabtangan o mga paningkamot sa misyon, sa pagpakaylap sa ebanghelyo nga imong gipiyal kanamo sa tibok namong kinabuhi. Aron among matuman ang dako
nga dakong abuluhaton. Aron madala na mo ang mga isalaag nga mga kalag diha kanimo. Hinaot nga kini nga Bible Seminar maghatag og kalipay ug himaya sa Dios nga Amahan ug daghang kalag ang mga maluwas. Ug hinaot nga ang tanang mga kaigsuonan kay magkiusa sa usa sa kasing-kasing aron matuman ang dakong buluhaton sa Dios. Nagsalig lamang kami diha sa imong gamhanan mga kamot. Kini among giampo sa pangalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.